Usa sa pinakanindot bay nga airport nga akong natuan kaning Doha, Qatar. So kung wala pa kakanhi dire ug naa kay plano mag-abroad, sige. Kuyog ko ninyo unsa kanindot nga airport. Let's go. Gikan mi sa Saudi bay. Padulong sa Pilipinas, connecting mi, hagi mi dire sa Qatar. Pag-abot pa lang yun sa airport, nakana ko nga, wow! Grabe yung kanindot. No? Kay normal man yun di mo makita ang mga kahoy sa lasang, sa bukid, o sa mga resort, o sa mga swimming pool. Kinin lugar bay, lahirag yun ni sa ubang airport. Kay kanindir napita, makita yun mo ang transparent nga atop, o mga bakal nga naggunit sa atop, taliwala sa kakusog, sa maong adlaw nag-reflect sa mga kahoy nga dagko kaya diri sa baba. Daghang kay bulak bay. Dagko kay kahoy. Ay nakana ko abi nimo say kulang diha makauban nimo imong pamilya nga magbanig. Unya magligid-ligid diha. Kibali picnic ba. Kani laging taga-bukid bay nga makalungsod makadto sa lungsod. Nakana ko nga tanawon ra gid mo linakwan bayo taga bukid pero ayaw pansina na bay kay atong tuyokon unsa kanindot ning Doha Qatar Airport. Wow, grabe yun sa taas makita gyud nimo nga naay tulay nga nagtuyok-tuyok sa mga dagkong kahoy. Di ba? Ang akong kauban gani di abay. Nakana ko nga asa na ka to. Anak ko, sige lang kay magkita ka man gyapon may dito sa Pikas plane padulong sa Pilipinas. Nakaana ko nga, grabe gyud ang kanindot nga ilang gibuhat. Attract kayo sa mga turista. Sama nako. Mga foreigner, sama nako. Siyempre, foreigner, di man taga diha. Palibot na mga kahoy bay, nindot kaayo mga tindahan, mga store ba? Baligyan, nagpahumot. Lima ka na ay hagdan nga mudagan, padulong sa taas, taliwala sa maunlasang. Grabe. Igurado jud ko nga pag ma-share nimo ning video ha, dili jud ta magmahay kay makita gyud nimo unsa kanindot ang lugar bisag wala ka kanhi. So makita gyud nimo diha nga naitubo no nag-agas tubig. So grabe. Kanindot gyud sa lugar. Salamat kayo sa inyong pag-follow, pag-share sa atong video aron makakita pong uban. Kana amping ta kanunay. God bless.